Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, pizza 30 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, DILG Region 10 gi-assess ang LGU Iligan alang sa Seal of Good Local Governance. BOC girekognisar ang Iligan City Police Office sa pagkumpiskar sa imported nga sigarilyo. C3 Road sa Iligan butangan og CCTV camera. Sa kauluhan, Sugar Council nawagan sa gobyerno nga himuong transparent ang pag-import og asukar. LTO nagpagawas na og siyokos order batok sa registered owner sa luxury car nga nalambigit sa road rage nga misangpot sa shooting incident sa EDSA Ayala. Duha ka pinakadagkong barko sa China Coast Guard sa tibuok kalibutan nga nasigpatan dool sa Baho de Masinloc, Siol, nakagawas na sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Sa gawas sa nasod, padayong pagpabilin sa hulaw nakaapekto sa Amazon rainforest. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka job ad sa Pakistan giinsulto ang mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, gisusi sa Regional Assessment Team nga gipanguluhan sa Department of the Interior and Local Government Region 10 kon nasulod ba sa LGU Iligan ang business friendliness and competitiveness, financial administration and sustainability, disaster preparedness, health compliance and responsiveness, program for sustainable education, safety, peace and order, social protection and sensitivity, tourism, heritage development, culture and arts, youth development og environmental management. Sukdanan kini aron nga mahatagan ang LGU og Seal of Good Local Governance kon SGLG. Usa kini ka award-based program nga girekognisar sa mga LGU sa ilaang maayong performance sa lain-laing areas nga nagtinguha sa pagpalambo sa transparency o sihag nga paggamhanan og accountability. Gipasalig ni Mayor kon gidasig ni Mayor Freddy Siao ang mga empleyado sa LGU nga mahimong modelo ngadto sa uban. Importante ang papel sa mga empleyado aron nga ma-comply ang requirements sa SDLG. Sumala pa ni DILG Assistant Regional Director Yvette Sunga, ang team leader sa SDLG Regional Assessment Team, ning baguhay lamang nakadawat usab ang Iligan sa Seal of Good Financial Housekeeping. Nakatakda ang exit conference kagapong adlaw aron masayran unsa pay kakulangon og mga suhestyon sa assessment team. Girekognisar sa Bureau of Customs binaagi kang Iligan Port Collector Nasruddin Guro ang Iligan City Police Office tungod sa nakumpiskar niining mga gituang imported nga sigarilyo sa checkpoint sa may NEC niadtong Mayo 16 ning tuiga.
Nagkantidad kini og 3 milyones pesos ang nakuha nga mga sigarilyo. Sumala pa ni Guro, nagpadayon ang proceedings nini aron masusi kon na wala ba kini maagi sa Customs og Bureau of Internal Revenue ang sigarilyo. Giklaro ni Guro nga sila sa Bureau of Customs ang adunay jurisdiction kalabot sa imported goods apan gitugutan ang mga pulis nga mudakop kon aduna sila makita nga kadudahang dili dokumentado nga mga imported goods atol sa ila ang checkpoint o duty. Ang Bureau of Customs ang modispose mga sigarilyo sa oras nga masuta nga smuggled ang naasoy mga butang. Gimando ni Iligan City Mayor Freddy Siao nga isurvey ang C3 Road isip pagpangandam sa planong pagbutang og CCTV camera og mga suga sa naasoy dapit. Kini lahi kini nga proyekto sa CCTV nga nainstalar sa main road og highway ning syudad. Tinguha sa lokal nga kagamhanan nga mamonitor ang dapit ilabi na nga daghang mga aksidente sa kadalanan nga mahitabo dinhi og nahimo usab kining labayanan og mga basura. Kaya busa kaya nga mo-detect ang CCTV bisan kon panahon sa ngit-ngit. Parte kini sa paningkamot sa administrasyon ni Mayor Siao nga masolusyonan ang problema sa mga aksidente sa kadalanan. Ang CCTV mo monitor sa mga traffic violation o magamit pag-issue og citation ticket. Ingon man pag-detect sa illegal nga paglabay sa mga basura. Niadtong Mayo 28 ning tuiga, ang Congressional Office sa Iligan gi-imbitar sa pag-apil sa Sustainable Agriculture Symposium nga gipasiugdahan sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Kiwalan. Ang kalihukan nga gipanguluhan ni Melody Sabordino nagtumong sa pagpataas sa kahibalo o pag-edukar sa partisipante sa kamahinungdanon sa malungtarong mga gawi sa agrikultura o pagsuhid sa mga bag-ong solusyon sa mga hagit nga giatubang sa sektor karon. Sa ngalan ni Congressman Celso Gomera Rehencia, si Maria Socorro Fatima Sultan ang focal person sa Congressional Office ngadto sa Department of Agriculture ni representar sa buhatan sa simposyum. Dugang panini ang simposyum nagpakita sa mga tinuod nga resource sa speakers. Apil na sila si Mr. Jose Desiderio Oyoa, Miss Juliet Garcia og mga representante gikan sa Emisionawan School of Fisheries. O karon sa balita sa kauluhan, nanawagan ng Sugar Council sa gobyerno nga himuong computed og transparent ang ilahang sugar importation program aron dili mabasabotahe ang mga lokal nga mga mag-uuma nini. Gihimo sa konseho ang pamahayag isip suporta sa suhestyon sa Philippine Sugar Millers Associations nga dili na pagatugutan ang impormasyon nini. Sa usa ka pamahayag gisulti sa Sugar Council nga bisan tuod og mahinungdanon ang pag-import sa pagpabilin sa mga stock sa asukar o pagpalig-on sa mga retail price sa panahon sa off-milling season. Ginahanglan una sumala pa niya nga mokonsulta sa grupo sa mga mag-uma o uban pa mga stakeholder ayha ang pagpatuman sa bisan unsang klase sa importasyon. Sumala pa sa Philippine Sugar Millers Associations nga adunay paigo nga supply sa asukar ang nasod busa dili na kinahanglan ang importasyon. Kini ang gikaingong nga mulungtad pa hangtod sa katapusan sa crop year. Ang kinatibuk ang physical nga stock sa sukar ang nataho sa Sugar Regulatory Administration niadtong Mayo 12 ang mokabat sa 531,838 metriko tonelada nga mas taas kini og 26.37% ikumpara sa 420,886 metriko tonelada niadtong nakalabayng tuig.
Nagpagawas na og show cause order ang Land Transportation Office batok sa registered owner sa itom nga luxury car nga nalambigit sa nahitabong road rage sa Idsa Ayala Tunnel sa Makati City nga nisangko sa pagpamusil patay sa usa ka driver nga nagkapitpiran sa suspek. Sumala pa sa LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza Disikan kasamtangan nang nakigtambayayong ang ilahang buhatan ngadto sa Philippine National Police kabahin ini. Kini human nga nangayo og assistance sa LTO ang police investigators sa kaso alang sa paglocate sa gipuy-an sa registered owner sa luxury car nga gigamit sa suspek sa naasoing krimen. Subay na usab sa nahimong pagsaysay sa mga testigo ingon man sa kuha sa CCTV footage. Base sa naasoing show cause order nga gipagawas sa naasoing ahensya, gikaingong nagagikan sa Las Piñas City ang registered owner sa naasoing sakyanan nga gipangayuan usab og pagpatinaw kalabot sa nahitabong insidente nga naglakip sa notarized affidavit. Duha ka violation ang nakalatid sa nasong show cause order nga gilangkuban sa reckless driving sa ilalom sa Joint Administrative Order 2014-01 o improper person to operate a motor vehicle ilalom usab sa Republic Act 4136. Samtang gawas panini adunay lain pa nga kasong kriminal nga ipasaka sa suspek nga naglambigit sa nahitabong shooting incident nga kasamtangan ng giimbestigahan karon sa Philippine National Police. Samtang padayon usab ang gihimong pagpahinumdom sa LTO sa tanang mga biyahidor nga likayang ipatigbabaw ang init nga ulo sa kadalanan tungod kay wala kini mahatag nga maayong bunga. Nakagawas na sa exclusive economic zone sa Pilipinas ang duha ka mga dagkong barko sa China Coast Guard nga giilang pinakadakong Coast Guard ship sa tibuok kalibutan. Kini ang gikataho ni Armed Forces of the Philippines sa spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla nga subay sumala pa niya sa ilahang monitoring sa nasoy mga barko. Apan bisan pa niini subling gihatagan og katin-awan ni Colonel Padilla nga magpadayon gihapon ang ilahang monitoring kabahin ini kon mahinumduman nga una nang gikataho ni former United States Air Force official og kanhi defense attaché Ray Powell nga base sa iyang kaugalingong monitoring nasigpatan usab nga nagpahigayon sa brief intrusive patrol ang duha ka dagkong China Coast Guard vessel hadol sa Baho de Masinloc. Butang nga gikumpirmar usab kini ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, kung asa sumala pa niya sa ilahang monitoring ang gibanabanang mukabat nga anaa sa gilayong 50 ka nautical miles gikan sa Panatag Shoal. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nataho nga hinay ang nahimong recovery sa Amazon rainforest tungod sa epekto sa grabe nga hulaw nga nakaapekto sa temperatura o ecosystem sa nasing lugar. Sumala pa sa usa ka pagtuon ang parayong hulaw nga nasinatian sa Amazon rainforest makaapekto sa mga kahoy nga anaa sa rainforest. Ang apan gipaklaro sa pagtuon nga dili kini makadaot sa tibuok ecosystem nga anaa sa rainforest. Giila ang Amazon rainforest isip long kon lungs of the earth tungod kay kini ang pinakadako nga rainforest sa tibuok bahin sa kalibutan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka job advertisement sa nasod nga Pakistan nga nanawagan alang sa mga Kristohanon nga mga apply sa nasoding trabaho ang gisaway sa mga katawhan tungod sa pag-insulto niini sa mga Kristohanon. Ang nasoing job advertisement na nawagan sa mga Kristohanon nga manarbaho isip mga sweepers o janitor nga gitawag sa nasod isip pinakaubos nga trabaho sa ilahang katilingban. Tungod sa nasoding trabaho, adunay mga Kristohanon ang namiligro o napalgang nakuhaan og kinabuhi tungod sa delikado nga dala sa naasoding trabaho. Kultura sa Pakistan, ang mga Kristohanon nga maoy magsunod sa mga hugaw nga wala matiman sa mga Muslim majority sa naasoy nasod. O
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, southwest monsoon ang makaapektar sa western section sa Luzon. Ang Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog, epekto sa localized thunderstorm, hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa habagatang silangan ngadto sa habagatang direksyon og ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:21 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og muingon. May buntag iligan.